Hello mga ka-listeners, maayong adlaw mga ka-listeners. So gapa-check up ko mga ka-listeners no diri sa City Health. Nice man view diri mga ka-listeners no? Nice mga views ba na mga Christmas tree, na mga art. Ako dapit sa may police station. Doon ra ang kuan ang kanang City Health pa-check up. Pasensya kay mga ka-listeners kay wa pa ta ka-edit sa drama. Sa drama nga inyong giapngan ba. Basin unya katingali ta makalugar mga ka-listeners or ugma kay pabalikon pa man ko sa doktor. Kasi baklay mga ka-listeners kay exercise pinta kay basig yung tapsingan. Pasensya kay mga ka-listeners kay wapata ka edit sa luyo sa kabangis, wapa ma-edit mga ka-listeners. Tabog sa takay init o gikaan di kog dugo ng ka-listeners no? Kuhaag dugo kay check upon lagi check upon ang say sakit. Largo na lang ako mga ka-listeners pang intro vlog kay di pa ko kalugar o basa sa inyong mga comment. Bilak bailak Alat ang mga gamay ang mga kahilayan
Doon sa ako mga kalisuners, no? Tiwas akong istorya niya kay di ko pa sulti tarong kay banha ang mga sakyanan. Banha kay mga sakyanan. Di ko katarong istorya. Doon sa ako kalisuners. A few moments later. Hello mga ka-listeners, susumpay tas itong vlog ganina no kay wata ka istorya tarong muna nga karon natong pang intro vlog na ni mga ka-listeners no. Agikan di ko gakuan pa-check up ko kay ano kasabot ba rain kay bawo kung saan akong gibati baka sigol-gol na akong kuan mga ka-listeners kinakong kilid kining lower back sa right side ug kini akong hawak sigol-ngol ba niya gi pa-check up na ko karon pabalikon pa ko unya gikuhaan kog dugo mga ka-listeners kuhaan og ihi kay tanawon ug unsa ba abay bakterya no unya pang alas 4 ang resulta tang papel na ko ari may lang taog mada okay ra ang resulta ba nalain tayo resita nga makaayo ba kay di lalim mga ka-listeners ay kini natay bation bitaw nya natay di ta ka focus sa trabaho taud-taud na ni mga ka-listeners mga nyagi pa ning October hinapos October na kung nigibati ning sakit ako ang lower back nya mukunik siya sa hawak ba na unsa lagi ni mga ka-listeners na nga action ko gabalaka kay hapit na buduhang buwan signgol-ngol ba abi na ko panuhot rin ako man po ni siyang gi haplasan og luya ba nya inom ko kanang luya kanang gi banggod nga luya ba kay abi ko panuhot ra anong gyapon ngul-ngul sa ka-listeners action ko kabalaka na kay ngul-ngul ba dya ingon tong taga center basig UTI daw pero pa ko ka-sure kung saan balik pa man kunya alas 4 kay gi kuhaan kog ihi pang mo to ilahang tanawon ba kung saan gyud resulta niya may ta og kuan may ta negative ra kuhan sa kugdugo unya ta mo continue vlog mga ka-listeners no kay balik pa mo alas 4 okay more moments later. Hello mga ka-listeners di ko pa check up mga ka-listeners o nakapalit na ko sa resita no nya maulan kaayo ang kahaponan mga ka-listeners saan akong mask balik ta kay tang tag mask so ulan kayo mga ka-listeners gikan baha na sa garsada basa na sa bidyas nagdagan na ni kita kang sakyanan pang intro vlog na lang ni mga ka-listeners sa Muñeca no part 14 kay marag di pa ko lugar basa sa comment rin mga ka-listeners ba ito sila ni ang intro vlog niya ako lang ipangsumpay ito mga ano sa video ito akong paglako-lakaw ako na lang isumpay ani para natay vlog ba balag di mo mutanaw balag di mo mutanaw mga ka-listeners sa vlog no kaya ang uban masuko magina sila og daghan tang istorya no katong mga di ganahan sa tong vlog dito na lang mo forward mga ka-listeners no importante nga mabutangan lag vlog ato ang drama ya part 14 na karon sa Muñeca mga ka-listeners ito maglangan mga ka-listeners paminawan nyo ang part 14 sa Muñeca. A dream is a wish your heart made. Ug karon mga higala sa laing sumpay ning atong sugidlanon.
Muñika. The dream that you wish will come true. Babi ang ngayon ay mong dagway dag Butlang ni May. Serious ko, ma'am. Serious? Kani, Sa? di ko gusto nga ako ginibuhaton, ma'am. Kay, makalitan juga sa akong itugan mo. Animal kang bugartaha ka. Ibugig kong gipahinang. O saman, ipahipos na kung tanan nimong gamit niya, tagat ikag termination pay. Ma'am, ayuton. Ha? Ayuton, ma'am. Ayuton. Saman. Ayuton ko pa buhaan, ma'am. Di ko musugot. Di ko musugot. Wala ka. Magbuot na ay ka na ko. Aray, bebe. Ayaw kong kaksagit. Di ko baka ginawan himo. Pahawa mo, gad. Bawa. Di ko bawa. Di kong buwag sa kapagkakos mo. Chance na ako. O say chance. Chance ka. Nga, chance ko nga, makaluhod ko nga. Isugid ko ang akong mga sala. No. Ko lagi. Imo kong putbolon, ma'am? Dele. Promise? Dele. Basta mo tarong kag lingkod. Sige na. O nya, sugin likos imong mga sa. Ay, Promise? nausa ba yan? Uy, mura naman hinong kong pari ini. Lingkod na, bugart. Oo. Nanawag ni mo ay. Tubagaw na. Di lagi ko, ma'am. Ha? Sigurado kong sidong Anton ang nanawag. Ug nagsusi kung natuman ko ba ang iyang mga plano. Plano? Iya lagi kong gisugo, ma'am, nga manawag siya. Unya, yata ko dayon ang akong cellphone nga tong Sara aron makasulti sila. Unsa? Hala! Natungkan ako! Ano mo, mantubagan ni Bugat akong tawag na. Abi na kung nakasabot siya sa gusto na kung may tabo. Ay, may musabot na ako. Ay, bida ni mo, bugart. Imo lang yung kong gihatagan o konsumisyon. Muta ni mama eh. Unsa? Mut gyapon kay akong t-shirt, mamo. Nga nagakos na mo na, oh. Muta eh. Hoy, Oh, ayaw tumana ang gihangyo ni Anton, ha? muta eh. Kung iya kang sudyaan, ina, nadiha ko sa iyang pagpanawag. Iki, draglubot mo lakang. Draglubot. Ma'am! Ano? Muta ni mama eh. Ikaw, Bogart, no? Oh. Wag yun kay tahod sa imong agawan. Uy, tinatanuod, sir, uy. Sangko sa langit ang taon akong tako na ng Manfrina. Sus, asa pa ka? Asa pa ka ako? Akakitag agaw nga parehas niya. Onya, be. Nganong imo man siyang giingnan nga, humutan ni mo, ma'am, uy. Unsa man na pagtahod ba day na? Igo lang kong gitugan ng tinuod, sir. Oh. Ha? Humot bitaw si ma'am. Humot si ma'am. Silang ako siyang nagakos. Unsa? Silos ka? Ha? Ha? Wala eh. Kailang katagig lang kahulugan akong pagkakos niya. Ako siyang nagakos kay muluhod man unta ko pero ikalit mi siyang tindog. Motong nagakos na ko iyang atubangan. Ha? Ha? Wala. Muti mong giingong humot? Tiyan niya, tiyan. Ikaw, Bogart, no? Angay ka magpasalamat nga nakaagawon kag buutan. Bitaw. Ako gani sobra ang akong pagtahod ni mama. Ug andam ko siyang labanan tungod sa iyang kabuutan. Pagkakos ka? Unsa? Ha? Wala eh. Ikaw ba nag-anam makagpaduol na ako? Palayo ko no, be. Sorry. Andam akong labanan si ma'am, sir. Andam gani kong mupatay. Basta si ma'am na may binuangan. Paghilom diha, uy. Ikaw, papatay ka? Unsa mo ko niyo pagpatay, be? Pasig ganahan ka. Sapa kaya Bogart kahilas ba imong paminaon, uy? Muna ka granada. Di ako na muna. Unsa may isa nga imong nabuhat? Oh, sa? Oh, what man? Ay,
Ambot lang gini mo, Bogart. Ako no, nakabantay ba ako? Ngayon mong yabustaran si mama. Di ginatinuod, sir. Kadiyo ta, sir, ha? Kay ako pang ayon ang mga lingkuranan. Kadiyo ta. Tubagan mo sa phone, oh. Pasag di na. Unahan ko na trabaho na ko. Kung ganahan ka, tubag na lang. Hindi ko eh. Di ko na akong cellphone. Kihangyo man ka. Tubag na lang. Kadiyot lang, ha? Bahala ka. Hello? Sayo na ibutang. Oh. Nalipay ko nga ikaw nakatubag. Sara, tuwi ko. Grabe nga akong pagmahay nga nung wa ko barugi nga akong kaakuhan. Ang akong paglargas kagayan, bisan og sakit. Ako ni gibuhat. Aron matagan kag kalinaw. Tuwi taon ko, Sara. Wa ko'y gugman imi. Ikaw, Sara, ikaw rin akong higugma. Ikaw rin makalipay na ako. Nagpalayo ko ninyo aron magmalinawon ka. Wa kay kaluoy. Angay lang nga mag-antos ka. Lolo, unsa man sulti akong munika, ha? Unsa na? English? Tagalog? O Binsaya? Lolo, tawa lang ka sige, ha? Gusto ka gitikon, Papa? Lolo, sagot ka gitikon, Papa? Ala, niniya na Mama Monica. Nagmata na di ang baby? Ninduta sa mong anak, mutubag naman sa papa. Taganjud, Sarada. Mateo, mo lakaw unta ko? Lakaw ka? Maulagi na akong gikabalakan, uy. Nagtugon na ba tos mama nga dili may pagawson sa bata nga kamera. Pero mas lisod man kung iuban ako ang bata. Patod lang, Bugart. Nadi kay sakyanan. Tuwa man ni mama ang sakyanan. Logi? Taxi lang da, Sarah. Muuban ka? Uban jud, Mateo. Aron, bantay ninyo duhas Monica. Dili na mahimo, Mateo. Kung matinuod ang kahadlok ni mama, unsa may imong mahimo sa mga sindikato? Lusok ko nila, sukol ko. Sagdi na lang, uy. Kalimti na lang akong tuyo. Tingaling mo ato si mama sa syudad, mauban lang ta. Ako lang ipakwa, Bugat, auto, mama. Ayaw na. Tingalig doon ay lakaw si mama. Okay na. Makapaabot akong tuyo sa syudad. Kinala magdali kong sakay og taxi. Tingalig doon ay makakita na ako nga gikan ning maong hotel. Gikan din Moderetso ko sa mall. Aron makapamalit ko og mga kinahanglanon sa kusina. Siguroon ko lang ang kalderin ng mga plato. Saragid ka plato og panaksan ang tuwa sa bahay. Morag mong sawaan ni Anton. Dinhi lang. Ani lang ko dinhi magatang og taxi. Hala, katong auto nga milabay din Dili ko mahimong masayop. O klaro ko kaayo ang nag-drive sa maong auto. Ang inahan ka to ni Anton. Magdali ko biya din Katong babae nga akong nalabian. Gusto ko lang sa taon kung siya pagyod. Makahawat ra nga akong bisita nga nanawag. Ay, ano kung wala siya? Nagkapantay ka siya na ako. Nga ako cellphone. Si mama mo.
Ma, nanawag lagi ka. Di ako ron sa hotel kay dunay giari nga bisita. Og akong nakita ang imong kalifin. Usa? Si Amy gid kay mo nakita, ma? Mao'y pagsud ako sa hotel. Samtang siya, murag nagatang og sakyanan. Dili ko mahimong masayo. Murag nangumpra mo to si Amy, ma? Ambot lang, Anton. Akong gibalik, wa na sabang maong babae. Patingali bayag, nasayop ka lang. Aron dili ko masayop. Susihon ko ang ilang CCTV. Oh, unsa? Maayo. Maayo kinakasakay din kong taxi. Og miabot ako diri sa mall. Nakasiguro ko nga si Anton mo ay nanawag. Tingali gitawgan siya sa iyang inahan. Anton, nanawag mo lagi ka. Hain ka magkaroon. Diya sa mall, nangumpra. Ganina na ta? Taod-taod na. Nga naman di ay. Awa, good. Nagsusil ako. Okay, sige, Amy. Maginaminam kong mupauli karon aron makatilaw sa imong luto. Okay, bye. Kitawgan gidayon siya sa iyang inahan. Shit ninyong tanan. Gitanaw ko gyud ang CCTV sa maong hotel. Oh, ma, Og siya gyud maoy akong nakita. may kauban ba siya, ma? Kinsa? Nagunsa man siya dito. Wa man hinuon siya'y kauban sa dihang ako siyang nakita. Pero usa may iyang giadto sa maong hotel. Wa ka man na sa laing anggol sa CCTV, ma? Sa restaurant o ka sa iyang paggawa sa kwarto? Wa na lang ko maghasol sa technician sa maong hotel. Ang importante nga siya gyud ang akong nakita. Nagunsa magka si Amy sa maong hotel. Aron matubag ang maong pangutana, panid-ila na siya. Basta ako, duda gyud ko ni atong mabayana. Kinahanglan ka ng mulihok, Anton. Sagdi lang, ma. Usa may nahitabo sa kwarta nga imong gihuaman ako. Imong gihatag ni atong mabayana? Woy! Igo ko rin siyang giatagan para ipamalit niya kahimanan sa kusina. Gusto mo gud siyang makaton sa pagluto. May duda ko ni atong mabayana. Ba, hatagi unang panahon si Amy. Gusto ko na gani siya mga buwagan. Kaya di na ko malipayon o ba niya. Pero, maglisod ba ko buwag niya, ma? Kaya matod niya, doon na siya feelings nga rin ako. O kung mamugos ko pagbuwag niya, nahatlo ko nga doon na siya daotang buhaton. Tingalig mo iyang panimaslan ng akong anak o ka si Sarah. Mauman gani nga ato siyang papanidan. Magsuhol kong detective. Ayaw na karon, ma. Kanus apa man di ay? Nahadlok mong ko, ma. Nga kung basta ko nalang buwagan si Amy, tungod sa iyang pagsamok-samok sa ato, tingalig maamong ang among anak. Hagtod pa si Sarah. Mao ginay kanunay na akong ginahuna. Kanus aman di ay ka matigbuwag niya? Kanang doon na nagyud tay ligong ebidensya nga nagluib sa samong relasyon. O kaha, iya lang kong gipangmortahan. Makadapas yak dagang kwarta ni mo, Anton. Di sabay mo ipanimpad ko kinabuhi sa kong anak, ma. Wa pagito makailan ni atong Amy. Kung dili ka maniid ni Amy, ako na'y mubuhat ni anak. Ma! Ay, paitan ng pirmi lang tamaling ko din sala, eh. Way laing buhaton, kundi sige lagtanaw ng TV nga way salida. Bugart! Oy, dong! Ano? Papalit ko auto, mama! Ha? Papalit ka auto? Kumori ka mo drive? Dili! Yan ang papalit man ng kag-auto, hindi mo kakamao mo drive, ha? Ikaw may drive good! Ngiga ni mo dong ay. Buot-buot man.
Oh? Dong, usari tao akong lawas, oy. Unsa ba akong unaon kung sugoon ko ni mama ni mo nga? Yato siya sa opisina. O ka? Imbitahon siya. Oh. Saan, baby? Kining, di ko gamit sa kong auto. Simple, no? No! Simpura to, da. Hmm. Aw, so ikaw yung mama ni mo? Ako bitaw, nun, mama. Di yun, tragod. Nga nakanahon na magang palit kag imong auto, ha? Lakaw unta ni Sarah. And then? Pero, amami auto. Magtiksi mo? Di ko sugot, oy. Akong munyika. Ba, hasta Sarah, pasak yun na ako taxi? No pwede, katabok. Asa mga tabok, ha? Ato kas kwait? Check ko, unsa na bugard? Ganito, gamayng isla, pero magagi kaglaod. Pero karon ang kwait, nara si Sarpi. Unsa na bugard? Lubot na snaw. Ako ka na ko, be. Sumbo ka, mama. Kawit mo din, hindi. Ay, di na yung kwait. Bitaw dong. Ay, nasibang utan na, eh. Basta, papalit ko auto, mama. Niya, ikaw drive. Ala, sige. Ni anak ko, sa may sudan nga imong giluto, ha? Ha? Di ba gusto mong kang mamalit ang mga gamit sa kusina aron magtuon ka sa pagluto? Dinalian sa nimo, uy. O pagkani ko makapalit og recipe? Yun na, hain man ang imong gipamalit. Kana di ay o. Kanang usa ka karton? O sa man imong gusto, Anton? Kompletohon ako mga gamit. Pila ra gyud gihatag nimo kwarta god. Pag-manager o na, oy. Tuwa na lang ko drive, oy. Unsa imong tun-an? Drive good sa auto. Kana good, oh. Eng, likoto, likuwa, ano ba? Magtuon kag drive, Mateo? Kana, Sarah. Tuon ko drive, oy. Aron, kung lakaw ka, sakay na yun ka atong auto. Hain man atong auto. Papalit ko, mama. Unsa? Magpapalit kag auto ni mama o niya ikaw mo drive? Sakay, mo duwa mo nika. Dili ko mo sugot ha, Mateo. Nganong di ka sugot, Sarah? Basta kay dili ko mo sugot. Ayaw gyud kang yuas si mama ha, kay ako gyud mabalibad. Adlo ka drive ko? Ayaw nagpagastuha si mama. Gusto, suroy ta, Monica. Mahimo man tang manuroy ba kung way office si mama? Unya si Bogart ang mo drive? Ayaw lang ipagpapalit og auto ni mama. Nakasabot ka ba nako, Mateo? Asa man ka? Kita man lakaw. Adto ta mga sa restaurant. Usa? Ayaw na nagpagreklamo, Anton. Naibaw ko gigutom ka na. Ay. Giapuran ako si mama aron makagamit ko sa kwarta niya. Aron matagan ka sa imong gusto. Pero, adto lang gihapon ta mga sa restaurant. Ginanatik ka, nga wa pa ko makapamalit og mga recipe. Wa ko sundan kung saan ako pagluto. Wa ko ba'y layang giadto gani, ha? Unsa? Sige na. Mamalit magkatog sudan. Lakaw na. Dili ta mga unsa restaurant? Pagpalit na nagsudan diya sa karinderya. Aron makakaon din ta.
gini mo, ma'am, ay. So, taon na kong tanaw na mo, pwede bigyan ka birahan, ma'am. Wita, ma'am, ay. Joke na. Si Dong Mateo ba? Oh, Wakakitas dagway na, ha? Uy, Mateo, doong na kabay di pamati sa lawas, doong. Man, ma. Gold town kay na, ma'am. Kay, di man sugot sa ragod. Hoy, Bugat, Ah, mo report ka gani kumpleto, ha? ay. Ayaw ko ibitin. Ay, bitin ko down. Bitin ka, tika. So, ayan pa na to. Walay. O sa to, Gusto lang. ihintay mo, wag ko kaklaro. Wala, mamay. Gusto lagi si Dong. Mama, ayaw to, Bugart, ma. Bago na ko siya ron. Ayaw dyan to, ma. Ayaw dyan to. Ay, Dong Mateo! Ayaw Dong, balik dyan eh! Pasag din na lang si Mateo Bugart. Ano yan, balik mamay. Ayaw. Bugart, ma. Samod dun sumusara. Hindi, tinig mong anak mo na. Lingaw sa gayo. Galing na galiso na. Piriting ubuhan niya. Ay, pastilan, goodness. Mateo. Ato lang ta sa inyong kwarto, ma'am na. Unsa? Ay, sa imong kwarto ba? Ato lang sa imong kwarto, ma'am. Paway dito. Oh, lagi. Ano buuban man ka? Lang gani. Anong buuban ka na ako sa akong kwarto? Ay, abitaw. Aron adto ka good nako. Tugani. Ug samtang sugilan ko ikaw. Hinahinayan sa nako pagpiso lang imong liog. Ang buko-buko. Hangto na mag-anam-anam ni kaubos. Uy. Naman. Sa ka, uy. Nag-anam-anam, nagig kaubos, ma'am. Hoy! Parata rin mo, mamay. Bugno na ring Bugart. Pare ay, bago ni karon. Nganong ibong tao ni... Imo may yatag na kong iring. Uwa mo ng bugawa. Gakos ni mong mayo iring. Aba, kang malasa. Abi na ugatilaw na kong langit. Na ho, mirigos ispindong karaan. O sa di ay gihangyo ni Mateo, Sara. Magpapalit lagi siya auto, ma. Unya, magtuon ko na siya drive. Unsa? Pero ayaw nagkasula imong hunahuna, ma. Ako na sige pasabot pag ayo. Nganon di ko gusto nga magpapalit siya auto o magtuon og drive. Nahibaw ko nga gusto si Mateo nga mahatagan mo hamugaway nga pag-uyo, Sara. But not now. Ma, dako gyud ang akong pagduda sa pagkapapay ni atong kalib-in ni Anton. Og nahadlo ko nga kamo mao'y maalaot ni Inday Barbie. unsa? Ayaw gyud una mo pagpanggawas ni ining bae. Samtang wa ko pa makuha ang matuod nga abilidad ni atong bayana. Ako siyang nakita sa usa ka hotel. Pero iya kining gilimod ni Anton. May laing agenda kining bayana. Ug kana ang gusto kong madiskubrihan. Dili ka maalaot si Anton, ma? Ang bota ko ipasabot, ma ba? Nga kung tinuod man nga miyembro sa sindikato katong babayhana, tingali ilang kidnapon si Anton og ipalukat nimo sa dakong kantidad. Maunay hinungdan nga bisag supak sa buot ni Anton, pero ipapaniid ko gyud siya. Saan man? Saan man? Yun na. Resibo man eh. Mga resibo gina. Mga kitchen utensils ang nabutang din eh. Saan man eh? Wa kaabot og sa kalibo ang pinalit ni Amy? Oh, habi na akong nipahuway ka na. Ang binipi.
Mora ni mong napalit sa mall. Ang naman ang kwarta. Nahadlok lang ko nga tingalig dili ko makadaog kung mo banat kog pamalit sa akong mga kinahanglan nun. Mulargan na rabo ko. Mas may tingaling ubanan ka na ko sa imong pagpangumpra. Nagduda ka, Anton? Masabay akong dudahan. Natingalig giwaldas ako ang kwarta nga imong ihatag nako. Mahimo man ako ning iuli nimo ba? Kisabay nag-ingon nimo nga nagduda ko. Ang ako ba, nga aron di ka mahago, kuyugan ta ka. Okay? Sige na. Matuog na hinuon tayo. Apin akong mangita siya sa kwarta. Wa na ra ba? Kay ako nang nahatag ni Roger. Ako ni Sin Lipayon. Aron dili ko pugson pagpatugan kung may adto ba kog hotel. Nakita ko sa iyang inahan. Nakasiguro ko nga nailhan gid ko sa iyang inahan. Pero nganong wa man ko sudyain ni Anton? Misumbong ka ang iyang inahan? Pero wa kinito ini Anton? Paray gragyoy imong gikinahanglan nako Anton. Aron mahimo kang bungol sa bisag unsay isumbong sa imong inahan diya nimo. Gusto na kumutuo sa imong duda bahin ni Amy, ma. Wa ka di ay gyud mo tuo. Ako lang ipangalipdan ang kaluwasan sa kong anak og Sarah. Imo ba siyang gisudyaan nga ako siya nakita sa hotel? Wa, ma. Ingong kawa ka mahigugman ni atong babayhana. Nganuwa man nimo siya sudyain nga ako siya nakita dito. Ma, lumargahay ko. Og nahadlo ko nga tingalig mo adto na siya sa ato og binastusan si Sarah. O sa pamayangay nimong kahadlukan. Nga magikasabot naman kong detective aron mo ay maniid niya. Huwaton lang na to ang resulta, ma. Kung ako siyang sudyaan, sigurado ko. Nga munigar gid siya. Tingaling mag-away pa hinoon mi. Og mo iyang panimaslan ang akong anak ko si Sarah. Sos, nga bang kadto magyubabayhan ang imong gikabuangan, oy? Ay, nasayop ko, ma. Og ako ning giangkon. Karon, timing ra gyud ang akong gihuwat. Aron inigsudyan ako niya, di na siya makanigar. Nahadlok ra ba si Sarah? Unsa man yang gikadlukan, ma? Nga tingalig, unayon kag kidnap sa sindikato. Unya ipalukat sa dakong kantidad. May pagbati palagi si Sarah nako. Nalipay kay ko nga nasayod ni ini, ma. Anton, ayaw pun-i ang kahasol na ako karong gipati. Dili na ba yung malinahon ang ako rong una-una, ha? Oh, ma. Naginusara lang ba yung misulban nining kahasol nga ako karong gibati? Ma, I'm sorry. Pasaylo ako. Say kayon nga himatud-an ko ang akong katahap ni adtong imong ka-live-in. Ako na mismo mo ay muhatod ni Sarah og sa bata sa ilang bahay. Ako siyang iuli sa iyang amahan. Ma. Bag! Patay, Papa. Lipay, ako munyika. Patay, Papa? Ganun kay! Blimba. Bago nga ron! Blimba na ko ni mo dong, eh. Iyuhan mo muligid-ligid sa okay? Guol ko bugart. Gulan ka? Guol mo ka, ha? Nya, imo munyika, sige katawa niya, ikaw nag-uol. Ano mo na? Mau nagulgulan. Guol man? Lipay di ay munyika kung patay iya papa. Susulti pa jud. Sabi tayo kalibutas bata na dong, eh.
Pero nakanindot ana, kay imong gibutang ang bata sa sahog samtang ikaw nagligid-ligid, nindot kay mo tanahon. Lolo, igo man. Papa, munikas pusel. Uy, Unsa Bugart? ni imong Brad Anton. Tanaw. Sunas git. Ako kuhaan manika. Ay, di mo sugod imong munika dong. Ay mo siyang kukuson. Tanawa, nihilak nun. Dadun ako manika mong kwarto. Niya Sigbin. Sigbin ko taon. Kita may Sigbin. Uy, dong. Uy, ano pa daw na? Aril, tatirig, padunas. Kuya, imo isuot. Sigbin. Dong, may kay niya ka sa sala. Ako na dadun manika mo kwarto ha. Dong, manamilit raman ko nimo. Mularga naman ko rong gabi paingon sa Cagayan. Bahala ka oy. Dali manika. Doon na ta to kwarto. Na Sigbin. Unsa? Yawa, nagigay, may imo na dong Anton. Saon, yaman ang anak. Siya mo kayo magbuot kung siya itaw ko. Kang kinsang anak bata. Ako Bugart. ni manika. Ako ni. Itaw eh. Itaw mo lang. Magigay, may imo na dong. Saon? Sa third birth certificate. Si Dong Mateo may nagbutang sa gibutang amahan. Ha? Ako ang isa ang tanan. Bugart. Magani. Congrats dong, congrats. Sa? Lumano ko si mong kamot. Kay miyangko na kasi mong kasalanan. Ayaw pala bi Bugart ha. Ano naman? Gusto ko maguna bagong tao ron. Ay, ita. Wagi ko'y daganan dong. Kusok magun mo kong naong. Gibaga lang. Naunsa ka, Mateo? Sigbin. Kisi Sigbin ba? Ako, good Brad Anton. Mateo, imo siyang maguwang. Tao siya, dili Sigbin. Sigbin siya ay. Gusto siya gunit sa komunika. Mular ka man tingali na siya, Mateo. Gusto lang tingali niya mo tanaw sa bata. Sugot ka, Sarah? Sugot ka, gunit ang Sigbin sa komunika? Di, uy. Bariya dadua di ay. Basta, di ko sugot, gunit siya komunika. Dagan balang niya kalit. Dili ka lang una, ha? Bantayi ang munyika. Sorry ko. Mugawas ko aron, mangandam sa luto na kung sudan. Naman Sigbin. Makigsulti di ko niya. Ayaw lang gawas. Lago jud Mateo Sigbin ay. Nasuko ka? Nahala sige. Di na lang ko mugawas. Gawas lang oy. Suko mansab ka Sigbin. Ayaw lang gunit Sigbin ha. Dong, dayan juga glarga dong. Bugart. Mugawas ka to sa Sarah? Ambot lang. Pero kung gawa Sara dong, kauban magisi dong Mateo na. Manamilit lang unta ko. Daw Anton, malarga naman ka. Tingalig manghasik na sa buglagim ang imong kalipin. Ako sige binlan og kwarta Bugart. O gipasaad nga digid mo ani aron di magsamok-samok. Dong. Uy. Murag niabli man pultahan sa kwarto nila Sara. Ha? Butago ko Bugart ha. Nakasiguro ko nga anigid siya paingon sa kusina. Ingon si Mateo. Ni ayang makuwang.
Sarah. Sarah. Pagpalayo na ko nimo. Anton, Sakit alang ka na ko nga di ko na ikaw makita. Ingon man sa atong anak. Pero kinahanglan ako ni buhaton. Aron mabayran ko nga kung saan ni mo sa atong anak. Aron maangkon mo ang malinawong pagpuyo uban sa akong manghod. daghan ka gyud og ipaantos, Anton. Daluoy ko ni. Labaw kang nag-antos uban sa akong manghod. Labaw makaluluoy ang imong manghod. Imo sing gihikot sa usa ka akuhan nga wa gyud niya masabti. Mibati ka na ba gugman ni Mateo? Naluoy ko ni Mateo. Wa ka ba mahadlo ka nakig-uban sa imong gika-live-in? Ha? Oh. Sorry kung nakapangutana ko ni mo, ana. Dili ka man day makigbuwag niya. Kay malipayon ka man uban niya. Dili na tinuod, Sarah. Gusto na kay kong makigbuwag niya. Pero nahadlok lang ko nga tingalig kamo mo iyang panimaslan. Makamao kong manalipod sa akong kagalingon. Ingon man sa atong anak. Usa pa, naaman sa si Mateo nga andam magpakamatay aron lang iyaming labanan. Kinahanglan pa gyud nga moabot sa ingon ining punto. Sara, ang gusto ko mahitabo nga inigbuwag ko niya. Doon ako'y ligong ebidensya nga isudya niya. Aron wa si katarungan nga iamong mo sa iyang kapakyasan. Nganon nahitabo man ni Anton. Nganon kinahanglan pa mang isugal ang among kinabuhi sa atong anak. Nganon din iba ko parehas sa uban nga malipayon uban sa iyang mahal sa kinabuhi. Pasaylo ako, Sarah. Pasaylo ako. Wala tayo angay pa panagsultihan. Hindi pa. Sarah. May luna pa ba ko sa imong kasing-kasing? May buhaton pa ko. Tubagaon ako. May nahibilin ka pa bang gugma alang ka ako? Usaray akong kasing-kasing, Anton. Ako pagyapoy na nagkaya sa mong kasing-kasing? Oh, Sarah. Sarah! Sarah, ayaw na ko biyahe! Mahal ka kaya na ako, Sarah! Sarah? Naunsa man ka, Sarah? Wa man. Nawawa. Nilag nun ni ka. Priyas mo duha. Gool. Ano lagi ka? Gikapoy lang ko, Mateo. Tingali gigutom ang bata. Bag-o na siya tutoy, oy. Tingalig na ngita ni siya na ako. Dali tayo, Barbie. Ayaw na paghilak, ha? Ni Anis Mama. Gusto ka? Kamu lang dinimuni ka? Gawas lang ko, ha? Dong, ano ka, ha? Gutom ka? Oo, man. Nag-uol ka, no? May nakita na ko nga, nakukdong ka diya.
Nagugdong ka niya. Kasulti mo ni Sarah? Anda mo kung sakripisyo ba? Basta malipayon lang siya sa iya karong kahimta. Dong? Dili ko mahimong limbungan ang akong kasing-kasing bugard. Mahal kay na ko sa Sarah. Buang na. Minyo na tao na dong, oy. Huwag ang imo pag yung manghud ang mo ibana na. Muingon lang siya nga nag-anto siya sa iyang kaminyo ni Mateo. Ako gisang bawiyon. Oo niya. Ang imo sang manghud ang magwayl na. Kaya ano ba na magwayl mong manghud dong? Babalik ko sa opisina. Nagasulti na mo ni Sarah? Humana. Nindot o bati ang resulta? Ambot. Klaro di ay. Uy. Mao di ay. Goal, Sarah. Niya day ka. Yay. Kita bitong duha nakakita nitong Anton ganihan. Mautanap di ka ni ade ka. Kita imong mangod mo dong. Gubot sa ni. Klaro kayo. Brad, ay lang kasuko, Brad. Di na bitaon niya ko makita ninyo. Go lagi, Sarah. Pare, ay, ikaw, saan kayo nung di mag-goal, Sarah? Imo rin, Brad, ito nang imong pasanginlan. Sige na dong, mawad na ko. Yo, bagay mo nung. Mularga na ko rong gabi is kagayan. Hilom diya. Bugard, nunso ko ba? Larga na ka. O dong, Mateo, mularga na ko. At tingali, dugay pa ta makita, Brad. Ha, kay mularga na ko kagayan. Ato na ko manarbaho. Ato na sa kupuyo. Brad, Mateo. Ayaw pa sabi Sarah, ha? Og ang munyeka. Ang akong cellphone. Uy, si Anton di ay ang nanawag. Hain man ka. Wa malagi ka mo diretsyo sa imong office. Gikantang nagsulti diri sa office. May pauli ko sa ato, ma. Nakikita yung kang Sarah? Sorry, kay ma. Mularga na ko. Gusto ko lang makita ang akong anak. Ebo bang nakita ang bata? Wagid, ma. Pero, nagasulti mi si Sarah. Nakitaan kang Mateo nga nakiksulti ni Sarah. Wa hinoon, ma. Pero, tingaling mi sumbong si Sarah. Suko kay siyang migawas sa ilang kwarto. Isudyaan ko. Dili ka gyud makamahay nako, Anton. Ma, wa mo ko'y gibasol mabasa ni tabo na ako. Ako ning saang tanan, ma. Paningkamot gyud nga mapalambo mo ang atong branch dito sa Cagayan. Ako ginambuhaton, ma. Nganong nanawag ka man? Aron manamilit ni mo, ma. Di naman kong balik na sa office. Naguolbaya ko nga malayo ka nako, Anton. Pero, kung maura ni paagi aron mausab ang imong kinabuhi, dili ko ikaw pungan. Antuson ko ang akong kamingaw ni mo, Anton. Salamat kay ma. Ayaw na lang ko ihaton, ma. Mudiretso ra ko sa barko. Okay. Panawag lang unya kung tuwa ka na sa barko. Okay, ma. Bye, ma. I love you so much. Ug paningkamutan ko nga mapalambo ko ang atong branch. Salamat kaayo, Anton. Barko da imong sakyan? Oo, Amy. Ug mas buntag, tuwan ako sa Cagayan. May ragyod nga wa ko muuban. Mangandam una ko sa akong mga gamit, ha? Biliin niya ko, ha? Unsay binli? Kwarta good. Unsa man niya akong gastuhon kung wa ka din, he? Imi, kadako itong akong natag ni mo. Dako bitaw, pero ako man to'y pangumpra. Ayaw to ihurot sa pagpangumpra, ha? Wa pa ko makasugod sa akong trabaho. Ug maawaw na kong manguwam na sad ni mama.
Unya, unsa man day akong kanon mintras to akas kagayan. Ayaw lagi una pangumpra. Aron magamit nimo ang naibili nimong kwarta. Imo gyud ay kong gikwintahan no. Imi, sabta lang una ko sa pagkakaroon. Asa ra bitaw na unya ba? Ay mo mga kapritso diha kung makasugod ako sa kong trabaho. Ug labi pang mapalambo ko ang among branch. Sus, makasapot man ni uy. Imi, mahimo ba? Timan igyud ang akong giyangyo nimo. Okay? Ayaw na gid pag-adto sa amo ha. Aron di magdugang ang kalagot ni mama diha nimo. Oh, ayaw ka pala ka. Makigminyo ka man gid ka nako. Buhaton nako ang tanan Anton. Aron dili na maglagot nako ang imong inahan. Ma'am? Coffee? Ayaw na. Ma'am, kibobi ka na care ko nimo. Care sa imong mata. Ay, Ikaw ba? Ikaw ba? Abi kay giayuhan taman ka. Di abusar sab ka, no? wa mami, busor ko taon so. Sab dito mo gibuhat. Dito pag abusar, nga kinahanglang adto tang duha sa akong kwarto. Kumupisal ka, ma'am. Atom ginamong opisyal sa dagang tao. Di, di ba? Doon na mga ginay kahon-kahon para magkumpisal ka. So, kahon-kahon. Ala, no. Ibaw siya. Kana kong atong lingkod ng pare. Ilhanan lang yun nga wa kay simba-simba, Bogart. Wa, gutaon ka na din hato di ka simbahan. Di mo simba na. O sa baybong simbahon, nga ato ra makasgawas. O sa man, to ang magmisa ang pare sa gawas sa simbahan. Kabantay di ka na, ma'am. Kabantay sab ko, nga matagbaw kog tok-tok sa bintana sa auto kay mayo kang pagkatuog. Yay, sakpan ko na. Kausa na lang, Bogart. Og papangitaon ka na nakog laing amo. Ma'am, pasiluwa taon ko, ma'am. Ay! Ma'am, pasiluwa. Bakong bako, ha? Muta. Alam, ma'am, di ko makatimbang. Matumba na doon. Di nakatumba nga! Di nakatumba! Ay, salamat. Salamat, anak. Maayo gani kay miabot ka dayon. Kung luwa pa, maglumbaong tami katumbas lingkuranan. Ay, salamat taon. Wa ko matumbahis lingkuranan nga gikapyutan ni ma'am. Hello, diha! Suko ka Bogart, ma? Be, ako na ni Bagon, be! Ayaw lang dong. Malakita ka na ako dong. Ayaw dong. Imutugmod, mama! Taon ako itugmod mama ni mo dong. Ay, di ko na mahimo si mong inahan. Mateo, ayaw lang masakiti si Bogart. Nakalitan man gud ko siyang gibuhat. Mao nga nagunitan nako ang lingkuranan. Og may hinungdan nga matumbahan unta siya nako og sa lingkuranan. Ay, salamat taon nga. Gilabanan ko ni mo, may care. Hilugya! May care nang naong ni mo. Ikaw ba yung nakaingon ka? Kanang imong kumpisal lang nakaingon ining tanan. Kumpisal? Ay, nagapilapil dong. Tabangin lang kong birabi, di ko kabarog. Mao na. Giingnan nga ayaw pagluhod-luhod. Luhod gyud. Di karon naglisod ka nagbarog. Maro ni ko simhot mo ko. Simhot. Walay siya, simhot ko taon. Lagi saon nga nahadlok mo kung imo kong putbulon, ma'am. May chance pa man ka, oy. Ay. Ako bang giingon nimo? Kausa na lang. Yeah. Ha? Di ka kasabot. May chance pa rin ko nimo, ma'am. Hilaw! Di ko nung putbulon, ma'am. Usabrog ingong may chance maputbol ka karong dayon. Ayaw. Usab. Ayaw taon. Dili pa ti kaputbulon. Pero kung muusab kag katog samtang misimba ko, aw putbol ka na gyud. Ay, salamat din taon, ma'am. Salamat taon. Maluhod na sagka. Di na. Bago na dyan ako sa kabuhat! Sige na, dong. Tabangin akong patindog, dong. Nakita kaya akong toho, dong, eh. Sige na, dong, ay. Ay, akong baga, dong. Unsa may ikumpisal ni Bogart, ma? Ay, ambot lang adtong tawhana.
Tingalig mo yung ikumpisal ni mo. Nga nagkasultiming duha si Anton. Dinhi si Anton. Dinhi, ma. O nagkasultigid ming duha. Wa mo makita ni Mateo. Wa. Kaya nagbantay mas Mateo sa bata. Pero, dili gyapon ko mo tuo sa iyang gisaan nako. Iyan akong ipasakitan. Maong imposible nga mo tuo pa ko nga magpalayo siya. Aron lang magmalinaw ang pagpuyo na mo ni Mateo uban sa mong munyeka. Ato na ko. Ngano sa'yo mang kamulakaw? Muapit pa kasinyo? Mudiritso na ko spero eh. Ang imong auto, asa man nimo ibilin? Ibilin unya ang yawi ha. Mga ganin mo sayo ko kay isakay na ko nga akong autos barko. Unsa? Lisod ko mo ako'y sakyanan dito sa Cagayan. Hinungdan nga nakaunahon ako sa pagdani ini. Shit! Abi na ko makapahimos ko sa imong auto. Nagunahon na ka day nga ibilin akong auto. Ganun mo amdahin ka musulti na yun. Pero, yun na. Kama-order ka mo drive. Magtuon? Ay, nakalukat na nung kong ticket para sa akong auto. Nagkuna-una-unta ko pagpagamit na Ranger. Mintras ni Asya. May gisulti ka ba? Ha? Wa man! Okay. Mauto na ko spera. Dili ka lang mukaon. Ato na kumakaon dito eh. Naglikay ka na ba nako, Anton? Ha? Tugani ko! Anong ako may imusudyaan? Sama, nagluto ka ba? Aron imo kong pakanon sa di pa kumugikan? Da, pila ra man ko'y pagpalit akong sudan good. Ay, Amy, wag yun sa kong nauna ka ng imong gisudyan ako eh. Gusto ko mo sayo sa pier, aron mapahigayon ko dayon nga masakay ang autos barko. Sige na, ato na ko. Tumanay mo sa ada. Ay, pagkatoy lang, mama. Wala oy. Walay kiss. Siya rog manudya ka lang gyapon. Bye. Bye. Maayo gadi ay kong artista. Perting biliban ni Anton sa akong acting. Pero magmahay kagyud Anton. Nganong nagkatagbo ang duha na to kadan. Oh, ma'am. Nakilala mag-autos dong Mateo. Nya, mularga magas dong Anton. Ano lang ito ibili niyang auto? Dado ni Anton ang iyang auto. Oh, wala sisakyan na dito. Gusto ni Anton nga iyang dado na ang auto. Busa, ako na lang siyang gitugtan. Nogon. Nganong anugon man, Bugart? Anak mo ko ni Michael. Ay, Michael. Gusto ka pa football? Di, sultihan, di ka, ma'am. Oh. Nagkinahalan mag-auto si Dong Mateo. Dili mo sugot si Sarah nga palitag auto si Mateo. Labi pang di siya musugot nga magtuon kini sa pag-drive. Hindi ba siya musugot? Magbuot man siya taon, oy. Nayabag ka, Bugart? O dyan sa puton si Mateo, samtang mag-drive, sa kay mahitabo sa sakyanan. Mapiapi lang, ma'am. Dool ra gud, Bugart. Eh? Dool. Dool ko, ma'am. Dool dayon. Ma'am, higo lang taon kung mitubag sa mong pangutana. Yan, nalipay ka! Nalipay ka? Ako sa mo gusto, ma'am. Kailangan kong kumaingo nga may piyapi, ha? Ang akong gusto nga muminatay ka. Ha? Suwaye! Ha? Suwaye pag minatay! Ma'am, you're joking? Unsay joking? Unsay joking? Ha? Jokingon ko lang naumig. Minatay na! Tigay na! Ma'am, sabi na kong magatandim tag duhay ni. May kirby ako gunin mo, ha? Care sa imong mata! Kanindot. Katawan lang ti kagabi, ma'am. Tawan ti ka? O sabay mong gusto, ha?
hubgon ko ni Muskape. Kanang mutuyok na ang akong pananawan ng kape. Ang ako gusto mo ay tumana. Sige na. Gusto mo, ma? Ma! Miduo Sa lang. gusto! Suwawap da. Gusto. Usay gisulti mo, Bugart. Unsa to imong gisulti? Ha? Balik ka to imong gisulti karon. Bag-o lang. Wow, takang. Iya kang bastos, ma! Sa bastos! Bastos ko naman, gibastos, ka, ma'am? Why? Mama akong pangutan na Bugart, oy! Di ikaw! Tukan! Gibastos ka, Bugart! Ay, uwa. Sana. Mandong. Oh! Kuan ning amo dong. Demonstration ning amo Sana! Hindot na, ida. Demonstration! Demonstration ni dong. Kana bang unsaon magminatay ka nga mo ingong o unsa toy imong gisulti? Mi piyapi. Diba? Sige. Mapiyapi, day. Usba. Usba ang paglitok adto nga magminatay ka. Mama! Sige na, Bugart. Unsa na? Ako sabot da. Natay, very. Unsa to, Bugart? Alay. Bugart, Ma'am? tubaga si Mateo nga magminatay ka. Sige na, Gart. Sige na. Miye, pamalikas. Sus. Ma'am, apel ka kumidin eh. Usay komede. Bagtigil po mo. Oy. Wa pa ta maghuman, Bugart. Ay, kung lingawaan ang bagting-bagting sa cellphone. Ako unang tubago ni ha. Ang nanawag ha. Mauna dia. Huwag di kong kasabot mo. Tumaga na cellphone mo. Sige na. Bye-bye. Na, ganing, Bugart. Unsa to? Imong litok ganiya? Iyapi? Mana dong ay. Magduha na tag-cheese dong. Mana dong. Di ay. Apa umanoy. Unsa lagi to? Iyapi? Yeah! Mana dong. Dali na dong. Magduha na tag-cheese. Di lagi ko makadaog na ko. Ay! Bagon na karon! Diyan ako sa barko, ma. Nagasulti gyud ay mo si Sarah. Oh, kinsa nagsulti ni mo, ma? Si Sarah. Nalipay ko sa iyang gisulti, ma. Ako pa rin gihapon ang nag-iya sa iyang kasing-kasing. O buhaton ko ang tanan, ma. Aron inig abot sa ustong higayon. Ipasigarbo na ko ni Sarah. Miprang ka si Sarah ni mo. Nga ikaw paghihapon ang nanag-iya sa iyang kasing-kasing. Wa man hinuon, ma, pero sa diyang ako siyang ipangutana kung may luna pa ba ko sa iyang kasing-kasing. Iya kong gitubag mga usaray iyang kasing-kasing. Unya, dayon yung biya na ko. Hoy, ayaw lain na sa pagsabot ang gisulti ni Sarah. May marka na to sa akong kasing-kasing, ma. Anton, malipayon o malinaw na ang pagpuyo nila ni Sarah o Mateo. Malipayon ka si Sarah, ma, o ba ni Mateo? Basta, ma, maningkamot ko. Andam ko mo sakripisyo. Matagan ko lang ug matuod na kalipay ang bugtong binuhat nga mo'y na nag-iya sa akong kasing-kasing. Animal. May biya lang si Roger abi kinakuha na niya ang kwarta sa hotel. Ako na lang usa. Hinoon, may nahibilin pang kwarta silin sa gipangumpra nako. Lami gid rong ipangitag gubot da. Nindot gid untang isong ni atong Sarah. Pero pugngan ko una ang akong energy. Nakasaad ra pa ko ni Anton. O kinalang tumanon ko una ang akong saad. Tingalig dili unya ko niya padadag kwarta. Pasalamat ka lang, Sarah. Nga may saad ko ni Anton nga dili ko ikaw sa mukon.
Naglungot-lungot gid ko da. Naglungot-lungot gid ko nga pakauwawan ka. Nga magmahay ka. Nganong nalambigit ka ni Anton. Kaluoy sa ko. Lalo kong mabituhan magsisipot ako. Madawat ka niya. Ang iyong amahan. Dili normal. Dili ni mo deserve anak ka makanto sa katalawan sa matuod ni mong amahan. Pero labaw sa kong talawan. Dali ko misurrender tungod sa kahadlok na ako sa kong amahan. Huwag na ako mapanalipti ang imong kaumahan. Sorry, anak. Sorry, kakay. Ganun may hilak mong kain kay Barbie. Dali. Kogos ni Mama. Hilom na, tay. Hilom na, ha? Naunsa man ikaw ay Sara. Ngano ilak manak ka? Namarahig lang ang baby Mateo. Ilak sab ka Sara? Uy. Wa kuno. Bahid gani ka. Dali-dali imo mata. Wa lagi ko muhilak. Naigo lang sa kamot ni baby ang akong mata. Sakitan diyay ka? Wa ni kaso, Mateo. Ikaw Monica. Imo pailak imo mama. Alo. Tanawa, nahadlok na lang noon ang baby Mateo. Namihunong intong paghilak, oh. Abikas Monica nga imusing gikasabaan. Lo, oo, bro. Tika sabiha, Monica. Gana. Wajud ka sabi papa. Di jud suko papa ni mo. Ambi sarabi. Ako sab kugos, Monica. O saray akong kasing-kasing. Di na ginawa sa kung noon ang gisulti ni Sara. Tanghaga nga nagdag kamutuoran sa usa ka saad nga iyang ipadungog kanako. Sa diyang una kong nakutlo ang iyang kaputli. Karon nga namatun-ani mong ikaw ang unang lalaki nga nakasuod sa akong kinabuhi. Hinaot unta nga dili ko di mo pasaktan. Nga dili ko di mo pahilakon, Anton. O saray akong kasing-kasing. O gitagana ko lang di sa bugtong lalaki nga akong gihigugma. O ka na, mao ikaw, Anton. Ako rin tag-iya sa iyang kasing-kasing. Ako ra. Kinahanglan mo lampos ko. Aron bawion kong balik si Sara, gikan ka Mateo. Ma'am, kupi. Ah? Kupi ba, kupi? Kinsa na si Kupe? Kinsa na si Kupe, Bugart? Silos man dahil ni siya. Ay, kupi. Di kasi kupi. Ana. Ay, kinahanglan pa bagyong mangutan na, Bugart. Ha? Kana. Mulingkod na gani ko sa lamisa. Nagkinahanglan kog coffee. Okay, ma'am. Okay. May sakit ka, Bugart? Sumbak ko taon ka, mamay. Ha? O taon ko sakit, ma'am. Oh. Hinoon sakit sa dugan.
Tungod kay Nasad ka. wa pa ko sugtas tao nga akong sultiyas tinuod nga nahigugma ko niya. Ganun ako pangutanam kang doon ako sakit, ma'am. Abot ka magugmagugma o hanggaw. Sorry. Mura mo kong kunakuan. Dinahibuong malangog ko nimo, maong nakapangutana kung may sakit ka ba, kay murag formal ka manggug kaayo. Ay, di ko gustong laino ni mo kung sa pagsabot ang akong mga aksyon, ma'am. May care biya ko ni mo, ma'am. Kaluod. An action makes na noon. An action speaks louder than words. Unsa? Unsa? Ha? Unsa? Unsa to ibang in English? Mao na to, ma'am. Ha? Di mo to mo punita. Jesus. Diin. Tunan to na ko, oy. Diin di mo punita. Di punito. Yatoon ko ato. Ma! Magutaw na ko kape, ma'am. Sabay na hitabo ning baya. Unsa man hitabo, ma? Ganiha, pag-abot nako, formal kaayo si Bugart. Wa ko timplahig kape kun wa nako sugua. Unya ikaw, milingkod tupad nako nga nagsigig duko. Nangita tingali siya in-English, ma'am. Unsa in English, Bugart? Wadong ay. Kugang bugod mama ni mo. Sa akong in-English diya niya kay diin ko nakupunit niya akong in-English. Ma, hilak Sara. Unsa? Hilak sa munyika. Mayo gani dong kay waka mapilog hilak. Hapit na, Jude. Uy, wa ni mo pangutan si Sarah kun mihilak siya. Mihilak ba siya? O nga nung mihilak siya? Ingon siya, ay, siya hilak. Pero, ibaw ko, hilak ni Jude siya. Nabasa iyang ilong dong. Yan ang api man, Jude ka, Bugart! Kapi mo eh. Dong, nangutahan na ako na apil. Nabasa ba yung ilong? Di iwa ko ningo nga nakapilapil ko. Nagbasa ba yung ilong, wa? Ngayon, apil lagi ka? Nga, apil ba? Ilong niya ba? Naapil ba? Ngano api, manilong Bugart? Kumuhilak ang tao, dong. Ha? Natural. Ato mana muagi ang luha sa aping. Ya, muapit sa ilong. Mao man na. Bugart. Bugart. Ma'am. Naanasad ka na imong kabuang, ha? Sa man gusto kag putmol? Ha? Gusto ko ikaw, ma'am. Kasakit na lang kusi, ma'am. Ako lang isang giling. Gilingaw na ako imong anak, ma'am. Kasi ba ako nag-uon eh? Didi ko, linga Bugart, oy. Gul ko, anong hilak Sara? Ma'am, higo pa ng kape mo. Bugnaw na niya na, ha? So, tawa na siya tigag-usap. Nga naman, kapuyan kagkutaw balik? Hindi mo, muy. Mikir ko kunin mo. Nanasat ni Kiro tagig ka. Hangtod nga mapulan kag hinigaw sa akong gitimplang kape. O man, magpatimpla ka na ko? Puyo na, Bugart, ay! Tingsi rin ng dagway ni mo. Sorry, ma'am. Gina, sip your coffee. Ano bang mutuman, masag ko ni mo? Ano bang mutuman, masag ko aning hanggaw mo? Hain ron si Sarah, Mateo. Duha ko kwarto, ma. Sagdi lang, ako siyang adtuon sa inyong kwarto, ha? Sige, ma. Duha, Sarah. Ngutan na Diyos siya. Nganong ilak Diyos siya. Ako nang buhaton, anak. Pila dong, 52-49. Pila. Manalabot, oy. Manalabot, Paumana naghigop ang imong mama siyang kape dong, Mateo. Nga nabot na Diyos ka, Bugart. Wow, gumagbot dong. Pero mikir ko sa mong inahan. Natural yun na. Musugot nga muhago sa kutaw kape, ha? Unsa?
Klaruhag tabi! Di ko musugot nga mahago siya kutaw kape. Di ay, ha? Ako giga ko kutaw hilom, na. ha? Hilom na diha, Bugart, ha? Hilom! Ay, sorry ma. Dunay problema ang akong anak. Ako lang ang bagon Bugart, ma! Ay! Kung ginabakasukon si Mateo, Bugart. Bagon karon. Ayaw nagtagda, ha? Ayaw nagtagda si Bugart dong Mateo, ha? Ayaw dong. Ayaw, ha? Kirby ako mama ni mo. Unahon na kog sulbad ang imong problema kang Sara, ha? Salamat nga nasugda nagtukod ang building sa among branch. Oh, ang akong cellphone. Ay, si Amy mining nanawag de. Oh, nga nang nanawag man ka? Di ka patawag na ko. Wala kipingawan ako. Ay, busy pa man ko. Gisugda nagtukod ang building sa among branch. Kisay mong kauban diha. Natural, ang kontraktor. Hayan ka man karon. Di ako sabay. Nagmingaw o nagsigig una-una nimo. Sagdi lang. Kung makasugod ako dire, dadon ka na ako, okay? Di ko. Di ko nimo ubanan dire. Kinsa may muatiman ako. Imong pagbuot ang magpalayo nako. Para sa atong ugma ang akong gibuhat, Amy. Mutuo ko kung imong pulihan ang imong inahan aron maoy mo manage sa inyong negosyo dire sa syudad. Ay, maglalis na sa dabahay na, ana. Di ka man gud makasabot nako, Anton. Ikaw mo hindi mo sabot sa akong katuyuan. Kung ingon niya na nga dili ka mo uban ako dire, may pag magbuwag na lang ta. Unsa? O sa may metabo sa itong pagpuyo. Kung ikaw na diha, ni ako sa Cagayan. Wa pa gid ay ka makatuon sa pagigugman nako, Anton. Kung tinuod kang nahigugman ako, dili ko pasagdan ni mo dire nga mag-inusara ra. Imo unta kong silbihan din eh. Sakit sa nimong manulti. Sorry, Amy. Makapahiubos manggod ang imong pagdumili aron imo kong ubanan dire. Wa ka man gud maigugman ako. Mao na dili sa ka makasabot sa akong gibati. I'm sorry, Amy. Sorry sa Anton, ha? Naana naman ko diri sa akong gipuyan. Pero ako may imong kauban din eh. Sagdi lang. Tungod sa akong gugma nimo, andam ko mo sakripisyo. So, musugot ka na nga ari na tamo puyo, ha? Mo sakripisyo gid ko, Anton. Masugot na lang. Nayubos lang ko. Imbis na ning kamot ko nga makatuon sa pagluto. Imo na hinon kong ibiyaan. Pag-practice lag luto diha. Magamit ra lang na. Nig-ari nimo. Sige na. Ay pagila ka. Ang gago. Nito sa dayon sa akong paghilak. Pah! Wagkit ko maanad nga maghilak-hilak. Kung wa pa lang ko ingna ni Roger nga ubanan ko una si Anton sa Cagayan, dili gyud mahitabo nga mubiya ko ning napita. Gibiyaan din ni Anton ang iyang kalif-in, ma? Di man kuno ni mo uban niya. Di nasad ka siya magsamok-samok din eh. Ayaw ka bala ka mahitungod ni Ana, Sara. Ako nang gipapanidan katong babayhana. Oh, ma, dako ba kitang imong duda nga miyembro siya sindikato? Dako gyud, Sara. Kinsam sa naniid niya? Mibayad ko, detective. Aron sundan katong babayhana. Mayo nagmasayran tayo na to, ma. Kinsa gito mabayhana. Wa man say gika-report nako ang maong detective.
Tingali bayag na sayop ka lang, ma. Dili ko mahibong masayop, Sarah. O gawas pa. Dakog ikatabang ang detective kun mo anhi katong babayhana aron magbinastos. Pulis na mo dakop niya. Tinuod, ma? Yes, iya. Pero dili lang gyud ko gusto nga mo kumpiyansa mo gawas-gawas ni Inday Party. Ayaw ka bala ka, ma. Sundo na mo ang imong tambag. Dong. Bugart. Ha? Pilituhan ay. Pilituhan na gini mo na ngayon. Lo. Hangin man. Maldito ko, Bugart. Sangpit man ko mo. Nga. Imo sa kong gisangpit sa kungan. Sayop ko? Hindi man noon. Pero nakalitan lang ko. Nakaisulti na ako. Saman daw. Musta naman mo si mga asawa, ha? Naka-score na kaniya? Unsa na, Bugart? Kaya mo na bugag ka ng manghod ba? Imo na bang Ana ba? Sana. Saan mo na? Bagi mo, Bugart? Ni Cynthia, gitu mo na. Ako ginambangutan nun, na, ha? Ala, ikaw man, ang tana! Tanang. Sa may gipangutanan ni Bugart, Mateo, unsa? Ay, ako, ang tana, Bugart, ma, kun himo na ba kuno mi Sarah manghods Monica? Bugart? Ma'am, coffee ka? Kopi ka. Usay kopi! Okay. Ha? Kopi ba? Ibuda sa gikalingawan sa Mateo. Ma'am. Murag ko i-divert na ng kopi-kopi, ha? Diyos na sad. Diyos. Naga-Diyos. Di ba na binuang, ma'am? Magtiayon ko sila, ha? Nangutanan ako kung nakahimo na ba sila manghod ni Monica na ba? Andimbal ka, Kid Bugart. Ikaw gay mo patubo sa sungay ni Mateo. Sungay din mo tubo, ma'am. Dili din mo. Unsa na, Bugart? Wala eh. Tubo, ubos! Makatubo na nagsungay ang maong pangutana, ma'am. Bana ko na siyang Sarah. Hello! Ma'am, ang wrinkles. Wrinkles ka ron. Murag last na gyud akong pailog nimo, Bugart. Ayaw, ma'am. Last na gyud ni Bugart. Ayaw, ma'am, ayaw. Murag kaputbulo na gyud ko nimo. Ayaw, ma'am. Ha? Ayaw, ma'am. Oy. Ma'am, ayutan. Mingawon ka na ko. Uy, ano ko din tao mingawon ko nimo? Oh, may tigkutaw ni mo coffee, ha? Ha? Ano man, coffee, dear? Manay mo care ni mo. Ha? Ngano man di ay kun magbutang dayon kong karatula sa kawas, ha? Wanted, all around, made. Ma'am, patay bito ko na, ma'am. Hasta pod ka. Patay. Dung. Ala, tumba na naman ni Bugart! Ala, ayaw na! Ato kagakos ni mama ni mo, ato kagakos. Hoy, magluhod-luhod na sa kadya, Bugart, ha? Sige, luhod ron diha, luhod. Kay idayon ko na gid ang pag-football nimo. It's a prank day, ma'am. It's a prank. Indotay. Kamatay. It's a prank, yapon. Ay, datugan ko kabaw! Ngano bang kakiat man sad nimo, Bogart? Di man to kiyat ang ako, Sarah. Tungod mo to sa akong kalipay nga. Di ko football ni ma'am. Mo tong nakakakus ko ni Mateo. Natumba min duha. Bali, akong gusok, Sarah. Ngabihan tadi. Unsa? Ngabihan tadi mong sulti dong, oy. Balik yung gusok. Sus, grabe. Ma'am, di lang ka mo storyada, ma'am. Ma! Dali sama! Sakit ako! Atiyan! Sakit! Ayaw, saba, mama ni mo. Kang animal na gid nimo, Bugart. Ma'am, kopi. Ah, Kopi. Hoy!
Kupi karon, ha? Kupihon ko ng naong ni mo ron. Piti karon. Agakas Mateo. Eto din siyang dadto sa ospital. Pital, Edrikoy! Mateo, kinahanglan nga mahiling ka. Bitaw. Sakit mo kay mong lawas. Bitaw. Nabali man ka na imong gusok. It's a prank! Oh, ang akong cellphone. Si Anton may nanawag. Anton, doon na may problema ang construction? Wa man noon, ma. Apit na hinuon ni Mahuman. Og daghan akong nadawat ng mga application, ma. Oh, maayo hinuon. Ma. May nakuha ka na bang resulta sa imong pagpaniid ni Amy? Ay, wa pa Anton, kay matud pa sa detective. Nga wa kuno siya'y nakitang kadudahang lakaw ni atong babayhana. Tingalig na sayop ka na sa imong gituuan, ma. Pero dili ko mohunong sa pag-hire sa maong detective. Tingali bayag, may nasulti ka sa imong kalib-in bahin sa akong duda niya. Wa mo, eh. Magpaabot lang yun ta. Apit na mo man ang atong building diri. O apit na magsugod ng atong operation din, ma. O hapit na sa muapas diri sa Amy. Abi ba to na kung wa kay gusto nga papanid-an ako katong babayana? Di na ko happy nga ikauban si Amy, ma. Anton, Naadlo ko sa imong plano kay tingalig na sayop ka lang. Unya kung may bawo si Amy, tingalig mo samot na gyud ang iyang kasuko ni Sarah. Naadlo ko, ma. Nga sila mo ay panimasla ni Amy. tabagi ko ninyog ampo nga matinuod ang akong duda. Aron dili na ta sa mukod ni atong babayana. Pero, nahadloksap ko. Unsa may mong kikadlo ka, ma? Si Mateo, Anton. Unsay iyang buhaton kung tinudon mo ang pagpawi ni Sarah? Kung musugot lang si Sarah, ma. Dadon ko sila sa abroad. Wa na ko masayon unsay ako buhaton inigabot niya ng higayon na Anton. Si Mateo gyud mao'y akong gikabalakan. Kundi ko manawag nimo, di man sa kumakadungog sa imong tingog. Sorry kay Amy, ha. Unsaon nga na-busy kay ko diri. Hapit na mugod mahuman ang building. Bisag pag-ingon lang og hello nako. Dili gid na nimo mabuhat, Anton. Sorry lagi. Unsa man? Wa kay padana kong kwarta. Kwarta? Wa pa ko makasugod sa akong trabaho. Pero hapit na. Hapit na ba ako nagikaon dire? Kay posible sab. Unsay posible? Ay lang kasuko, good. Gituman ko ba ang imong gipangayo diri nako, ha? Wa na ko magsamok-samok sa inyo, Anton. Tingali ba yung magmahay ka? A dream is a wish your heart made. Dili na gyud kaha makalikay si Anton ni Emmy. Mga higala, gidapit ka namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning sugilanon. Munika. Sinuwat ug ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Gidalit ka nato sa RMN Drama. Your heart is grieving. Umuto ka listeners ang part 14. Salamat kini Hunong nag-uwan. Pero dagom yapog langit. Dagom yapog langit ka listeners. Mipalit na ko sa resita, no? So, pasalamat ko kay negative ra ang mga resulta basta ko ang dugo sa akong ihi, no? Salamat ko kay negative ra. Giresetahan ko og vitamins kini ang gipalit ron. Vitamins, no? Muna ni mga listeners lagi abuso sa lawas lagi ba ano ni kini palabi og edit ba resulta gyud muna nagi magamping lagi doy kita ni kalakihan mga listeners muna siya wake up call, no? Wake up call na ho ni kay di man ta robot jud mga di ta masakit, no? Muna nga
laban lang gyapon ta ni, og thank you so much mga ka-listeners for watching o for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all in advance. Merry Christmas.